Hello zusammen! Guten Abend! Hello mga kabebs na anasad ta karon no? Okay, for this video, mangumusta ko, kumusta naman ta? Uwan kayo no, tibok adlaw today, sigig ulan, then laban lang gihapon, padayon lang gihapon sa kinabuhi. Okay, in this video, mo kuan tano mo proceed ta sa atong conversation o another conversation na sad mga kabebs. Okay. Our conversation happened dito sa department store. Adto tag department store kay labi na kita mga Pinoy no, hilig kita mag window shopping. Bahala walay kwarta basta musudog mall, okay na kayo basta dili lang takasa. Okay, in this video it's all about the conversation kung musud tag department store. Then ang ato ang kuanon ron kay customers ta. Customers ta mga kabebs. Okay, here in this situation, musud ta sa department store, dayon na ay, di ba mga sales lady, magsunod-sunod madayon na no? Pero, uy, dili ta malain, uy nga mo, sunod-sunod na sila kay, kuan ra ba, part sa draba na silang trabaho no, nga mo entertain, dili man na ingon nga, gisunod-sunod ka kay nagduda na nimo mga kabebs, di sunod-sunod na kay, may nalang mahalinan siya, di naaman na sa ilaha ang points, inguna naman good na, no? Okay, let's get! Guten Tag, Guten Tag! willkommen im Laden. Wie viel kostet das? Es kostet $10. Einen davon bitte. Sicher, Danke. würden Sie Barbie zahlen? Nein, Kreditkarte. Ingon atoon siya mga kabebs. Ingon atoon nato pagtubag no. By the way, ang iyahang giingon, niingon siya Guten Tag. When you say Guten Tag means good afternoon or good day, no? Muna Guten Tag. O nanatay word no? Guten Morgen, good morning. Guten Tag, good afternoon. Guten Abend is good evening. Good night is Guten Nacht. At least nanatay mga nakolekta nga mga words mga kabebs. Okay, here. Mauto siya ato ang itubag. Ningon siya Guten Tag, mo reply sa tag Guten Tag, meaning ni reply sa ka good afternoon. Then ni ana siya, Willkommen im Laden. Welcome to the store. Gi-welcome kaniya. Then mauto nangutana ko, Wie viel kostet das? Okay, how much is it? Na ako'y gitudlo dito nga gipalit no. Then ni ana siya, es kostet $10. Ang Z there sound as TS 10. $10. Then mauto ni anak ko, einen davon bitte. I would like one please. Then sicher means sure. Then danke, thanks. Then nangutana din siya nako, würden Sie bar bezahlen? When you say bar is so cash, no? Okay, will you pay cash? Then akong gitubag, nein, Kreditkarte, meaning no, credit card. Gamit ang credit card kay wala man tay ika-afford. Okay, mauna siya mga kabebs. And this time around, we will exchange. Kita na say sales lady to the department store. Let's get! Guten Tag. Guten Tag, Willkommen im Laden. wie viel kostet das? Es kostet $10. Einen davon bitte. Sicher. Danke. Würden Sie bar bezahlen? Nein, Kreditkarte. Okay, that's it.
Mauto siya mga kabebs. Mauto siya atong isulti kung kita na atay conversation. Example conversation lang na siya ha. Inside the store kung naay palit. Sales lady man ta. Ato adyong i-entertain og maayo ang ato ang customers. No? Ana man jud na siya kay para sa nuingon sad ang customer bala kanindot silang tindira ganahan lagi ko magbalik-balik na siya palit, di ba? Wala na kay hassle sa mga kuan din ha nga adto anang tindahan na, di ba? Ingon ana man dayon na din manabi man dayon na sila nga kanang uy, nindot ra ba dito nga tindahan kay entertain ka? Nindot ra ba dito ang mga tindira, mga gwapa? Char! Naabot naman daan ako Basta ako lagi magtabi. Sige, lagi kong tabi. Nanayabag na taan no? Okay. Here, it's very important in the conversation, no? Nga, na-adjoy kuan ba? Kanadjong klaro nga, istorya ba? Nin ako diri nag-istorya way klaro. Okay, here. I'm so thankful everyone that we are here in our 7th episode of self-study of our German language 101. Oh, di ba mga bisdak nga dako ning kamot jud sa pangkabuhayan showcase. Bitaw mo jud na believe sa mga kuano mga Bisaya kay mga palaban mga bisag nagkalisod na nagka-nosebleed na sige laban lang gihapon. Yes, ana jud ng life mga kabebs, magpadayon lang jud ta bisag lisod bisag sa tumang kaguol laban din with prayers sad kay ana man jud ng life no. Without God we are nothing. No, mura jud na kapit sa pag-ampo tanan dayon maubitaw na kanang daghan ki sa TikTok no kanang muingon dayon nga kanang madawat kog trabaho karong tuiga magakuan ko ana then muingon jud nang tigbasa sa card nga kulang sa manifestation. Mauna siya saktong pagkaistorya kuwang sa pag-ampo. Dili lang sa dingon nga sige lang jud ka og nangandoy lang ka nagwish lang ka nga mauna din wala bitaw nimo gibuhat wala sa buhat ikaw manguan ka mangandoy ka daghan kayo ka og wants himan tapulan ka pero di nimo makita si mong self tapulan ka kay feel nimo nga kanang kugihan ka din wa nimo gipakita may gulay asa naman diha ang ato ang pagkakugihan kung kugihan ra ta mangandoy wala sa buhat. Okay, there are lots of things jud no na may pasikot-sikot ang kinabuhi din. Mao lang jud na laban lang ta. Mao ni atong German language 101 is laban lang jud ta ni bisag nagka-nosebleed ta bisag wala tay kay kulang lagi tas pero kung maka ta ani mo eskwela jud ta mga kabebs kay daghan kay language school ang problema di na ko ka istorya kay wala tay ni mangita tag then at least in this very moment naghinay-hinay ta din inig-enroll nato at least naana tay kasagang. Bitaw hinay-hinay lang ta mga kabebs din in life ato adyong ubanan og pag-ampo. Maura jud na akong ibalik-balik do kay mao man akong gipanguptan sa akong kinabuhi. Daghan kayog struggles, daghan kayog mga babag pero lalusot lang gihapon. Ana man jud na, di ba? In life, we have to continue. Then we will juggling it around. Juggling. Sige, jugog, balikan ang juggling, no? Ato aning balik-balikon og istorya para atong ma-memorize. Mao na siya juggling. Okay, I'm so happy nga naabot na sa diri nga point. Okay, mga kabebs. Happy kayo ko nga naamo na ko karon and
Bis bald. Tschüss